Dag-a ang dautan sa maayo. Muna'y gitugon o gitudlo pahinumdom sa atong Ginoo. Mo na yung polong nag-ingon nga dag-a ang dautan sa maayo. Kung ato ning tumanon mga igsoon, kita ang pinaka-wise, pinaka-smart nga Kristohanon kung mauna ang atong ikinaiya. Kay nga naman mga igsoon nga kita may pinaka-wise o pinaka-smart. Tun kay bisan pa dautan na siya mga igsoon, apan madaog nimo na unsa may makapadaog sa dautan. Ang pagkamaayo. Kung ato ning sundon mga igsoon, bisan daghan kaayog mga paglutos, daghan kay kagubot sa imong palibot, daghan kay magmakmak, daghan kay mo bato nimo mga igsoon, nagkalinlain, butang-butangan ka sa bisan unsang pamaagi nga himuon sa mga dominante nga mga tao. Apan kung dalon nimo na, dag-on nimo na sa maayo, bisan unsa pa na kadautan ilang gibuhat sa imuha, mao na pinaka nindot nimo nga weapon. Mapildi gyud sila mga igsoon, kay bisan kano sa dili gyud mo daog ang dautan sa maayo, kay ang Dios mag-uban nato. Ubanan ta sa Ginoo, ang Dios maoy manimalos diri nato. Ug ayaw pa ni malos mga igsoon, ayaw pa ni malos, itugyan sa Ginoo. Kay kana giangko na sa Ginoo nga siya ang manimalos kung adunay mudagmal nato, adunay mga dominante nga mga tawo mudaot sa ato ang mga dungog. Ayaw pa ni masli, kay ang gusto sa Ginoo magpakahilom rata. Ihilom lang na apan saba ta sa mga pag-ampo. Ayaw buhata ang part sa Ginoo, kay diha napunta nakalapas sa Ginoo. Part sa Ginoo ang pagpanimalos, yan ay bahala nimo. Kay kung dili ta manimalos mga igsoon, makalihok ang Ginoo, makapanimalos siya sa ato. Apan kung mubalos ta ang Ginoo, dili na gyud makalihok, dili na gyud sa makapamuhat, dili na siya maghatag og kasulbaran. Kay nanimalos naman kaunsaon paglihok sa Ginoo nga imo namang gibuhat ang part sa Ginoo, nakalapas na ta og nakasala na punta og pareha na punta sa mga taong dominante. Wala na tay kalahian sa ila. So dili na nato madawat ang blessing nga giandam unta sa Ginoo nga para nato nga mga reward ihatag unta sa Ginoo sa ato. Kay i-reward na sa Ginoo, panalangina na sa Ginoo sa kadtong nagpailob, nagpakahilom. Mao na nga dal-a ang dautan sa maayo. Walay mudugay nga problema. Dali ra kaayong masulbad mga igsoon, kay nganuman nagpakahilom ka, apan saba ka nga nagluhod, naghilak, nangayog tabang sa Ginoo sa mga pag-ampo. Kay ang Ginoo nay bahala, ang Dios nay manimalos, ang Ginoo nay nilihok. So dali ra gyud kay masulbad mga igsoon. Pinaka-wise na mga igsoon. Mao nang atong buhaton, gamiton nato ang kaalam nga gihatag gikan sa Dios sa atong kinabuhi. Kung ikaw Kristohanon, i-apply, kay i-apply pod nako ni. God bless.